Number 1. Una, magpailailas mong pangalan. Pag once mo pailailan mo yung pangalan. Number 2. Be a gentleman. Be a gentleman. And number 3, kung nag-gets ba nimo? And make her happy upang magstay ang babae. See you later. Gawa ng trabaho, apre. Padung na lang ta manguli o sa tuwa. Wala gyapon ta katiradag babae diri ah. Nung sa man ka, ang atong diyan hidre laglaag man, ngunit na naman ang babae. No need pre, o di lang juga kabalo mo diskartig babae. Sa ingon nimo? Una-huna ah, itong unang diskartin mo babae, di ba wala? Kaya ang katong babae na uyab nga engineer nga tumboy nga na miyo. Nga naman, gunit din natong panahon sa ingon ana. Dili man. Kung anak man lang pre, eh pag muli na lang ko. Ano muli man ka? Nga nagsabay matagan hidre, sabay taguli. Kung di ka gusto gyaan ako pre, pasiklabi ko. Pasiklabi ko diskartig babae. Saman. Oh, kana be. Pistingi, kung makaya ba nimo nang diskarte? Hayag kayo. Awara dun sa nakahayag, mas hayag pa sa adlaw. Puti kang telescopic. Nya, kumabuhat na ako na imong ginaingon. Asa may benepisyo na ako? My trust and loyalty will always for you. Saman. Tara, sabay ta. Yeah. Palo mailid, Mr. Lim. Kapungot yun yung mga laking atikon ba? Hayag kayo, no? Hayag kayo, bro. Hayag pa sa adlaw, yun. Kabalo na kung saan ako napag-diskarte. Sige daw, B. Nakaplano na, ne. Mr. Lim, no? Putias langit oy. Hayag ganay kayong swimming pool, bro. Tinaw kayo ba? Ama gayo, sinaw kayo ba? Tinaw pa sa adlaw. Hello ma'am. Are you alone? Ako ra, ako ra dari. By the way, my name is Marky. Hi, I'm Clytie. Nice to meet you, Clyde. Ikaw naman kaya isa karon, Clyde? Ako ra, solo. Medyo laay dyan na yung ang kinabuhi ba? Sige ra, cellphone. Would you mind if we'll take you out? Asa man? I think Nainindot Adtuan Floating Restaurant. Ikaw naman kaya isa dyan? Ako ra jud. So, unsa man? Okay na ba? Madala ka naman sa floating restaurant? Okay ra, labong wa ko yung plans ron. Tara sabay ta. Padulong na pod me. Sige. Okay, tara. Pwede na ka muna sa front desk. Kulot na lang mi dito, okay? Sige, maghuwat ko ninyo. Okay, sige, Clyde. Sa front desk na kulot. Magaling kang kupal ka. Kudugay ka ba? Nakita ni mo, walop kayo. Puti, piti. Lagi, pero ang kwarta na turot na. Pre, manguli, patawa tayo pamiliti. Ganina, gursonada kayo, kanya karon. Ay, na sige reklamo. Gusto mo ka makabalo? Gusto ka makabalo. O sige, unsa may lesson nga nakatuna ni mo ato nga step. Mamon tayo first step. Unang-una, magpailaila sa pangalan. Good. Ikaduha? Duha na ka step. Kanang be gentleman? Sakto. Nakuha ni mong punto. Nya, tara na. Next step na ta. Tara. Og sa walay paglangay-langay gidala dayon na mo si Clyde diri sa floating restaurant. Laptop, di ba? Nga. Pero kaning floating restaurant nga among gisakyan maura ni floating restaurant diri sa luay nga naka-aircon, walay lain ang Rio Verde. Komportable jud kayo diri sa sulod, daghan pa jud kayo mga pagkaon. Unya ang mga pagkaon dili basta-basta kay hasta mga lamia. Magkabuang na lang jud kag pamili kung sa imuha dira. Ug makita man pud ninyo nga among gidala nga dalaga hasta nang enjoya. Pero kani si Mr. Lim gusto lang jud mukaon, dili gusto tandugon. Ug samtang nagbiyahe mi ni hangyo mi ani niya, o pwede ba siya kanta? Wala mo ni baliban, igura man siya. Grabe nga tingog. Lami naman kayo matulog. Pero dili pa daw pwede, kay gusto pa siya, musayaw dere. O sige na, tama na to, kay manguli na ta. Anya, Clyde, kumusta man atong laag? Na-enjoy ba ka? Enjoy kayo, dol. Super? So good. So good. So, asa man tamang laag ron sunod? Asa tamang laag sunod? Oh. Until karon na ni. Ano karon naman, way sunod? Sorry Clyde ha, pero mauli naman good mig Mindanao. Pero nara sa imo ha kung willing ka mo sabay sa mo ah. Sige pa, gusto ko. Kasi buhaton. Willing ka mo kuyog sa mo sa Mindanao? Kayo. So ano lay buhata? Uli ka sa inyo ha. Pag-impake, kay dalaon na ka na mo sa biyahe. Sige po. Panghipos na ito ka, Clyde. Panghipos na. Kau na rin. Ato lang sa room nimo, kaora ka na mo pag mo biyahe na ta. Wala ka na Sige. dito, Clyde. Sige, go. Bye. Kita-kits. Kita-kitsig ma. See you later.
Inawapan sa Mindanao. Grabe, Di ba willing mo kuyong sa to sa Mindanao? Oh, galino, kalayo to Mindanao, pre. Mo na akong ginaingon sa imuha, tamang diskarte o tamang jamming sa babae. Mo nang nadyo ko'y ma-learn sa imuha O sige ba, pangutanon ta kaon sa lesson learning mo. Number 1, Una, magpaila-ila sa mong pangalan. pag once mo pailailan mo yung pangalan. Number 2, Be a gentleman. be a gentleman. And number 3, kung nagets ba nimo? And make her happy upang magstay ang babae. Magaling kang kupal ka. So ano, nagets na dyan nimo? Nakaayo eh. O sige, ano yung mahitabo? Ito nimo ba? Kaya ano yung mahitabo? Saman. Regalo na to na ko sa imo ha. Kaya nito ka sa ko ah. Buti ka, May. Salamat ko, pre, ha? Advance happy birthday, Mr. Lem. Salamat, pre. Salamat, pre. Sige na, paimpake na. Malakaw na to sa dugma. Pero ang nagasto na to nga kwarta. Wait, problema na, sweldo man na to. Tara.